Kapin sa 2,000 ka mga job opening ang gitanyag sa 22 ka mga kompaniya nga misalmot sa local job fair sa Lapu-Lapu City. Ano ang live report ni Luan Mayrondina? May? Ses taliwa ning sunod-sunod nga pagpanaktak og mga trabahante sa pipila ka mga locators sa Mactan Export Processing Zone, usab ang mga gipasiugdahang job fair sa PESO Lapu-Lapu aron matabangan ang mga apektadong trabahante. Karong tuiga kini na ang ikaunom nila nga job fair. Pasado alas 9 pa lang kaganihang buntag, miabot na sa 300 ka mga individual nga nangindahay nga makatrabaho ang midagsa sa usa ka mall sa Barangay Basak. Matod ni Kim Francisco, PESO Manager sa Lapu-Lapu City, nakig-alayo nila karon sa job fair ang Lapu-Lapu City College. Busa ubay-ubay sa mga job applicants, mga graduating students sa naasong tunghaan. Sama na lang sa managhigalang sila si Rosel Bukag o J.R. Ramirez, uban ang duha pa nila ka mga classmates sa Bachelor of Science in Secondary Education nga na nagbitbit og mga resume. Gawas sa mga ESL schools o BPO, may mga hotels, resorts, restaurants, supermarkets o MEPZ locators usab nga nisalmot. Busa sila si Rosel o Jaya, tag 5 ka resumes ang giandam. Tinguha nilang makatrabaho samtang nangandam usab sa ilang review alang sa board exam. Sa review center, ma'am, need man sa dugmani, ma'am, so for me, ma'am, I need to work and I also want to help my family. Kay gipili man namo ang schedule nga flex to learn. So weekdays kuan mi kanang work, then Saturday and Sunday face to face amo ang pag-review puhon. As of 12 noon kaganiha, miabot sa 52 na ang mga na-hired on the spot gikan sa 426 ka mga job applicants. Sa pikas bahin, gibutyag usab sa PESO Manager nga adunay laing locator usab sa MEPZ 1 ang nag-redundate o mga trabahante niadtong tuig 2024 o gihimo kini sa managlahing buwan. Apan karong buwan na lang kini gipahibaw sa management ngadto sa PESO Lapu-Lapu. Ang naasoyng kompaniya tighimo og mga relo ug usa sa mga pioneering locator sa MEPZ 1. Ang hinay nga order sa ilang kliyente abroad ang gitumbok nga hinungdan sa gipatumang redundancy. On a per month basis, nagit sila redundancy program almost on a monthly basis kay naay ubang mga ipangkuan nila mga orders nga di gyud kaabot sa expected nila nga manpower. So mo na kinahanglan sila magpagamay og manpower. Ses matod sa PESO Manager, bisan pa man kung sa miaging tuig pa kini nahitabo, apan i-endorse gihapon nila ang tanang mga pangan sa 152 ka mga apektadong trabahante ngadto sa DSWD-7 ug DOLI-7 aron mahatagan sila og financial ug livelihood assistance. Ses? Daghang salamat, Luan Mayrondina.